dugayang Maria. Uy, isa ka oras naman kung nagpaabot siya hadri. Wala pa man. Uy, Dudong Pawiks! Uy, nang! Mayang hapon dia. Ay, nang, nagbala ko kuan dig, hulat ba? Ay, sige, agi lang ko Dudong Pawiks. Ah, sige nang. Natagbaw dito pinaabot si Dudong Pawiks sa kuha ba. May lang untag wala pa to siya ni Uli, uy. Saan manggod nga daghang gipatrabaho si mama sa kuha. Agay! Si mama. Bigani, wala ko nakita ni mama. Siguro ko kay paman siya. Kapit naman kung magduha ka oras nagpaabot si hadri. Oh, Dudong Pawiks! Oy! Oh, relax mo kayo si Dudong Pawiks. Ana man na. Saan may magpaabot dra? Ah, wala oy, gikan ko na makira og baka ba unya. Pahuway sa kudri kay kapoy pud ba kay no. Unya ka mo asaman mo day. Ako diya kay lakwan ba? Asaman nay mo. Ato ni sa palengke. Ah, Ang laag mi ay. ah sige. Dre, agi lang sabi. Oh, dili na sa kumusabay sa inyo ha. Ah, sige, ayo mo. Hala, si Lucio, si Biti, si Claire. Tago ko, Bit. Kir gini si Maria, oh. Sabi niya, wala to siya nakitaan ba? Dalian nakatago uy. Tira ni si Maria. Nagtugwa makit-i ba? Pero di dyan kaayo. Makita yun siguro ni sa Dudong Pawiks ba? Kaya naa si Dudong Pawiks doon sa kubo-kubo. Tik-atik na itong panugway baka. Claire, Lucio, isumbong na to siya siyang mama. Sige, tara. Diba, anak ko eh. Wala po siguro po sila kakita sa ko ano kaya nakataguin ko dahil. Ito na ko, Bi. Dudong Pawiks! Dudong Pawiks! Pilaw no ko. Uy Maria, ikaw naman na eh. Kaganina na kada-ari. Ganina ra hapit mga ikaw magtulog ka oras kay nagpainaabot si mo ha. Kasi sa dyan ko, ayo, kay tawagan. Kaya pud nimo Dagang kagipatrabaho si mama sa kuha, kay lakaw mo siya. Di okay na to imong mama karon. Nakitaan ka niya. Nang tana kay sa kuha gani. Yung si... Kirin. Pagkahuman si Claire, si Lucio ug si Biti. Sabi sa mo siya, alipay ni mo ka mama. Ningon ko na nagpa-relax ako diri. Ay, maayo. O, si Kuan po, si Biti, si Lucio, o si Claire. Nakitaan po na ako. May ganin, nakatago Abantay lagi si mo ko. ha. Wala. Murag paminaw na ako. Wala ko Maayo. nakitaan. Nakatago mo po dayon. Nga dayon, kanang tawag ani kaganina, raday kadari. A few moments later. Dapat yung mga makita si Maria si Dudong Pawiks. Wala na. Alam mo si Maria na. Wala na ako makita si Maria sa balay. Nang nag-apa-apa. Parang lang ka baka. Maria, Oo, isa unyang man. gabi iba manglaag ta nagperyahan. Na, dili ko sure Dudong Pawiks kung makalaog ko. Uy, karon man gani, gisibatan, ramagin ako si mama. Pastila nimo. Uy, pila ra may tulog anong mga tiguang. Uy, alas 8 pislok naman ha. Pagka man sibat kadayon. Sige, pwede po. Basta pabuton ko nimo. Oh, wala lagi taong kubo. Ingon mo, diha sila magkita. Maria, kung madayon na itong plano unyang gabi uy, bahala sa gasto tanan basta ikaw. Sure ka? Sa Maria, hindi imong mama ipadulong rin. Saong ko nila pag-alibay. Maria, nakunsa man ka dire. Asa man si Dudong Pawiks? Lima! Nakunsa man ka diri ba? Dudong Pawiks, ako sa Dudong Pawiks mapatagad ramang kamoy. Oh, Pite, Claire, Lucio. Pastila ninyo, ganina ra kung pinaabot sa inyo ba? Makiingon mo, mga laagtan nyo piryahan. Kamong tulo wa mo'y klaro. Gilangan ako ninyo sa akong trabaho. Sige, pangsultian ng tulo sa imo, ama. Ang sumbong nila na ako, Maria, magkita daw mo ni Dudong Pawiks. Ha? Usay magkita, ma? Asa may Dudong Pawiks mong diri? Kamu laging tulubas, bungira kay mga wala sa lugar. Kita rabi nagsabot ang mga laagtan nyo piryahan. Tira makadalag alipay si Maria oh. Na, nakalusot bisag way buslot. Kami pa hinoy na himong alaot ani ron. Gilangan-langan na dyan ko niyong tulo. Hawa mo, kaya napakigikwinta. Sumbongirag, sumbongiro. Nagtuumog maisahan ko ninyo.